Radyo mo nationwide. Day, Chriselle, majuti ka, ugma? O day Marfe, majuti ko ugma. Nga naman? Ganahan nung takong manglaag tang duha ba? Karoon na lang Domingo, day. Parehas man taway duty. Sige, Day. O niya, asa matapaingon ini ron? Magtugtuyok lang ko ta din sa plaza, Day. Mura gitag mga buang din hiday, uy. Nagsige tag kuyog-kuyog. Ato ning pahimuslan nga nagsigit ag kuyog tang duha, Day. Kay ko na anaon niya tay uyab, di naman ta makauban tang duha. Mao gyud. Ato ta dito, oh. Mamalit ag ice cream na. Kinsa may tumboy ninyong duha. Ha? Unsay tumboy la, uy? Naagi tumboy ninyo kay magsige mamugkuyog-kuyog mong duha. Lola, sad, uy. Kung magkuyog-kuyog di ay, tumboy na di ay. Unsa man di ay. Wag ko makakita ninyong duha nga may kuyog na lalaki. Sige lang la. Moro niya may makita ni Marife nga may kauban nga lalaki kung may uyab na unya mi. Dili man tingali ta makauyab, Day. Ano ba rin taon nga nakaingon mga anak, day? Tanawa gud, oh. Parehas naman lang tang duha ini nga wag uyab. Sige lang, good. Di lang ko ta magdali. Magpaabot lang ta kung unsa ihatag sa Ginoo nato. Ay, gilaay man ko tinis bahay, uy. Akong atuon si Marife sa ilabi. Abi na kong kinsa akong bisita, uy. Ikaw manggod di ay ni. Unsa may ato nimo nga sayo magang nilaag dinis amo. Ay, gilaay ko sa bahay, day, uy. Wabay duty ron. Unya, sa may plano nimo ron? Manglaog ta na. Ha? Noon sa ka, uy. Nga rin taon nga nakurat makapag-ingon ako ang manglaag ta. Nakalitan manggug ko nimo gud. Kisa una baya, ako may magsigig agda nimo nga manglaag. Pero karon, ako na may magiagda, uy. Gilaay ko sa amo, day, uy. Nya, asa man ta manglaag ron? Oh, bisag asa lang, good. Di ay mayo ay. Palahi ta. Si Palahi ba, uy? Pangaligot ag dagat. Kana, da, marganahan ko, ana. Marag nindot ang imong nahuna-hunaan, day, da. Unsa man, okay ka? Okay ka, ayo. Kay dugay na bigitang makaligog dagat, pod. Sige, sige. Magandam taog, atong mabahon. Kay karong hapon, mga tutas dagat. Dito sa dagat, day, uy. Lamisig lang, uy. Wow, asa ka, day? Ano man? Tagay sa tagamay, uy. Aron dili ka tugnaon. Sige, sige. May pa. Imo sao? Uy, hinay-hinay lang. Uy, basi mahubog ko. Sus, ayaw ka bala ka, day, kud. Kay kung mahubog ka, ako kang pasaanon inig paulit nato. Unsa? Lagi. Hi! Oh. Hello! Hala, day. Naay lalaki nga nagpaingon din, he. Recorded by X Thunder Gaming. Gwapo ra ba, day? Ayaw pagsapa kay dool na siya nato. Hello mga gopa! Hi. Hi! Pasensya na mo nga, niduol ko ninyo. May toyo kami go? Kuan, gusto lang kong magkigila-ila ninyo. Ako din si JR. Ako sad si Marife. O gining akong kauban, si Chriselle. Hi, Chriselle. Hello. Shots oh. Salamat. Di ko tig-inom good. Wow, kabuutan. Mura ba nigipangita sa kong lola? Si man sa ka, Chriselle. Buyag. Ikaw rin usa dinis dagat, che? Duhami, oy. Hain man namang kauban? Kadiyo ta, kaya ako antoon. Kauban si Raji. Berji, akong bagong mga amiga, si Marifi ug si Chriselle. Ay, hi ninyong duha. Hello. Wow. Nagdungan gida. Ganina raming nakabantay ninyo. Mao ba? Ganina raon ta ko nga moduol ninyo. Aron nga makigila-ila. Pero maikog lang ko basin og mga maldita mo ba.
Mao si Bay GR lang ang miduol ninyo. Mga buutan, mang good me. Maog yun. Okay, mga friends naman ta ninyo. Mag-inom na lang ta. Ha? Di ba? Maayo pa. Bitaw, good idea. Maayo pa ron enjoy. Di man nunta ko moinom, pero moinom na lang gyud ko para ninyo. Ana ba? Ay, ngawag yung ko ninyong duha ba? Kamuro mga joker kayo. Maog yun. Mga hikoy kaayo mo. Salamat ana, nalingaw mo na mo. Maya ra gyud nga nagtipon ta ko patin aron lingaw. Wag yun. Sige na. Tagay pa, day Marife. O zaman, kaya pa day, Chris? Kaya, uy, ako pa. Teresa, ngihis ako. Kuyog yan, si Chriselle JR. Kayo, basi matumbaw niya na. Ayaw ra lagi. Kaya rin ako. Dahil lang, Chris. Tuyugan na lang ka kay. Basi malambay noon ka. De. Break the ups. Ay. Ikaw good. Dali na, banin ako. Kayo na kay ko good. Ay, salamat. Hindutas akong pamati, oy. Nakaihi ko. Okay na ka? Ha? Okay na, Jay. Tara na. Ato silang balikon si Raji ug si Marife. Oops! Oo. Sama, barag na ka. Dali po ko kamay na. Kadi sa Jay. Diba? Sa merong nag-ako. Tanaw si Chris. Tanaw si Chris. Hubog mo ito si Reggie ba? Ug si Marife. Nag-sex. GR, noon sa ka. Kalahin sa kong kibati nga. Tanaw nila. Chris. GR. Chris. GR. Gihagkan magod ko ni mo. Lain kong kibati nga nagtanaw nila nga nag-sex. Dali, magita dapit nga. Kita kang duka. GR. Ha? May nahitabo sa ninyo ni JR? O, day. Unsaon man kwed. Amo mo nakita ni JR nga nag-sex. Mao tong laim sa kaayong gibati nga natanaw ninyo. Mao na dayon to na makapugyan nga mong kaugalingon. Og may nahitabo sa gid namo. Wa sa kong magtahom nga, mahitabo to na mo ni Reggie day, uy. Kalit kaayo, uy. Nadasag ko niya. Ay, unsaon man kwed. Parehas magutang nakainom. Mao lagi. Ay, sa sunod ay, mag-amping na kita. Parehas ka ron, oh. Nahilabtan tas mga lalaki nga dili na to uyab. O, tay. Sa sunod mag-amping na kita. Uy, si JR din ni-chat na ako. Hi, kumusta, Chris? Ako siyang replyan. Ha? Wa mo nagchat-chat ni Raji? Wa gyud. Maayo pa din mo kay nagka-chat mong JR. Pero si Reggie, wag yun mo chat na ako. Bahala siya, uy. Day, nako itong ani mo ba? Unsa man na? Na-in-love naman ko ni JR, uy. Ha? Pag sure, uy. Lagi, day. Sige na chat na ako. Nahigugman ako niya. Ayay ka. O kung manguyab gani si JR na ako, day no? Ako sing sugton. Day ko, Shell. Wa man ma-chat si JR na ako. Ay, gimingaw naman hinon ko siya mga message, oy. Ako sa ko natanaw niyang Facebook, P. Kay sukad masukad. Wag din ako ni matanaw niyang Facebook.
ako siyang stalk. Unsa man ni? May anak si JR? Kung mauna, miniyo day ni siya. Si Raji, ako siyang stalk. Ginoo ko. Pulos sila may mga anak. Pamilyado na silang doon si JR ug si Raji. Nahibaw na ko, day. Ha? Akong gisuwayan og stalk si Raji. Og nakita na ko nga may pamilya siya. Parehas ditang duha nga nabiktima sa mga miniyo, day. Daghan akong message sa JR na ko. Bahala ka rin tuhanak ka. Nanawag yun ay. Karon ka. Hello? Hi Chris, kumusta? Mahimo ba? Ayaw na pagsamok-samok na ko. Uy, nawag sa ka, uy. Anong nasuko man ka na ko? Tungod kay mapahimuslanon ka. Ha? Shit! Nahibaw na ko kunon sa ka, JR. May anak ka. May pamilya ka. Oh, Nahibaw ka ba? Nahigugma naman utak ko ni mo. Labi ba kinakuha niyo akong pagkababae sa nakong kasayon? Pero nawa ang akong gugma niyo sa diyang akong nakita sa Facebook nga may anak ka na di ay. May pamilya ka na di ay. Rachel, pasilo ako. Inuwa ba ko ni masultis na noon? Pero di mo pa bagyong ipaabot ka mo bati ko ang gugma ni mo. Rachel, tungod kay mahal ti ka. Mahal? Dili ko di mo mahal, JR. Eh nga hinuon nga gusto ko di mo pahibuslan. Gusto lang di mo batilawan pag-usap nga ako pagkababae. Nahibaw na may Diyos Marife, uy nga mga miniwa mas Raji. Ang dili lagi may magpailan pa ninyo. Rachel, May babae na pagsabok-sabok na ko. At iman ang imong pamilya. Nakatunaon ako sa pagkikugma ni JR. Pero kinahanglan nga putlon ko ning pagbatia kay dili makatarunganon. Og aron dili na gyud siya mo kontak nako. Ako siyang gi-block. Og sa mga babae nga naminaw karon, pag-amping mo sa imong pagkababae, nga dili mo maparihas namo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mawag na mga higalang kaagi ni Crisel nga taga Agusan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Falling in Love. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubon sa direksyon ni Priscilla Reganos. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa Handumanan Official Facebook.